Yo, maingod to mga kapobre, alas 11:39. So nata nyo nagpinis-pinis na rin sa elevator lugan ta nagpinising kay para mahuman na ni kapoy na may napita balhin na may lain. So manaw para ni atong ano ganang simple ra kung napinis. Ano daw? Oh. Ari siya mo kuan. Ang iyang down, ari na elevator man yo. Padung babaw. Ano siya diri ang tiilan sa elevator. Mani diri siya debita. Agay. Flooring lang po. So flooring lang mga kapobre. Kani ato ning tapingan. Kay slope dia sa drain. Slope to drain. Alright. So ang oras na to kay kuana. Alas 11:40. Relax na gamay. Kay hapit namang udto, di ba? Vlog sa tagpanagsa kay murag wala tay mga content ani. Imay lang masa. Mag-ayang pagbalas ron. Ay, so ato na ni Guanon na. Ato na ni Guanon ba yun? Ato na ni piniso na to ang obra. Practice na to ang mga practice. Practice. Basta mas ako practice
Alright. Alright. Sumoro na ito ang vlog no. Mag-video yung maayo ani para nakadagang upload ni bahala gway laing kuan ba. So thank you bro. Og may udton yung tanan dia. Salamat sa pagtan-aw.